Guys, karon nga karon nga tayo maghimo ta og bread o kubos diri sa akong gitrabahoan. Ang ingredients mo na siya. Flour, no, half cup of flour. Okay. 1 tablespoon of yes. Yes, okay. And then one small cup of sugar and 1 tablespoon of milk o asin. Atong i-mix guys. Mix ta. Mix ta, okay? Pag mixanin niya, kinahanglan mo live siya 5 to 10 minutes ang iyang duration para nindot ang iyang resulta. Dili siya magahi, di siya lami siya, humok, fluffy kaayo. Mga na siya guys. Ang ato ang bread making. Pabansang pagkaon diri. Kani. Ato nang gimix diri ang harina tunga sa baso. Yes. Usa ka kutsara. Asukar usa ka 3 ka kutsara ug asin usa ka gamay nga kutsara. Imo na atong gi-mix karon guys. I-mix nimo siya ayo para lami ang resulta. Siya, mga siya. Kinglan ma-mix ang asin ug ang sukar. Mga guys, mao ni pambansang pagkain diri sa kung gitrabahoan. Bread making. Mao ni siya atong pamahaw karon. Arita diri sa cooking portion. Nag-init ta og kaha. Kaha kinahanglan butang nga gamay kaayo nga oil. Gamay lang guys, gamay lang kaayo para dili siya mapilit. May kaayo nga oil. Dayon imo siyang i-rotate kana dinha ana siya. Kahuman nang dili siya kusog kaayo nga kayo guys ha. Ana siya. Mao na ni siya guys. Ito ang kubos. Imo siyang ana para forma siya og circle. Masya guys, gaman, imo na siyang ihanahon. Hinaon mo siya para maporma siya. Tendency niya ang kuan niya forma. Nga mo siya para malingin. Forma siya og circle. Kana. So guys. Ang nabilin nga ko napadaghan. Mao ni atong pamahaw karon kay wa tay laing pangkaon. Himo ta og pan. Sibuanang kalog at your service. Sige. Gahi na gani siya ananaon mo siya para nindot anaon namang kilid. Nya pwede na siyang balihon mo siya. Ano na ang pagbali. Nga na guys ha. Mano na siyang pagbansang pagkaon diri, kubos. Mana na guys. Diyan inganaon para niyang kainit natin. Kubos.
Lami ni siya guys kay kubos. Asin lang butang ani og kamay-gamay mo ra. Pilipinas di kontento ing ani pero ako kontento na ko kay saon man may pagkaon diri sa mga lugar. Yan na guys ha. Yan na siya. Atong balihon. Mana? Luto na ang ato ang ubos pagkaong pamahaw. Salamat sa pagtanaw guys. Mauna na siya guys ha. Human na siya. Butang na to sa plato. Mauna na siya. Salamat sa pagtanaw. Si Buwanang Kalog at your service.